gifted juga yung ming ako usap ko sa nagpasalamat nining natagang ko gayon nga isip field training officer usap ko sa nakaserbisyo dere ipangayo sa gyud nako sa senior santo ninyo nga ma buligan atong hunahuna maayo mapaubsanon unya makarecover sad ko sa hitabo nako kay ang akong misis bag-o man sad namatay. Muna ako sa gipangayo sa senior santo ninyo nga maako'y nahabilin. Iyahan sa ta. Nga ko ragi ang mahangyo niya sir nga unta ubanan mi niya kanunay uban sa akong pamilya sa mga katawhan nga maayo ka maayo ang among panglawas pirmi ug magkaserbisyo pamingat sa mga katawhan nga nag kinahangdan nga mo serbisyo mo dinhing dapita sa simbahan. At siyempre nalipay kay mo lagi as a kanang sukli sa iyang gihatag nga blessing sa ko kay to nag-serve ko niya sa mga katawhan labi nag security dere nagbantay nga sipra ang mga deboti niya nga makampo sa iya ba nakahibaw ta nga ang bata mahigugma ko na muhatag siya kung unsay atong pangayoon. Oh, akong gipangamuyo gyud gyud akong gisampit ang lang bata nga makasabot lang sila sa among patakaran kay para ra mas kayo ang tanan dili na kaigo ang akong kinabuhi mismo nga ibayad sa iyang mga milagro nga gihatag ni sa kuwa. Balo ko kabalukin sa nagbayad sa mobil sa ospital. O to'y last nga di na ko malimtan nga milagro nga nitabo sa akong kinabuhi. Mahil pang lawas lang sa akong mama kay kameraman doha gud sa akong mama. Tagaan lang mahil lawas sa akong mama. Ako. Tagaan ko niya o kadasig nga isip inahan kong amahan kay ako na malay nahabilin uban sa akong usa kong bata. Pasalamat lagi yung kanunay nga siya sa akong kinabuhi. Bisan sa mga kalisdanan, mga panghitabo sa kinabuhi nga mga lison, pero gikinakaya na ko kung kay sayon ko uban siya pirmi sa akong kinabuhi. Kalinaw sa tanan, sir. Okay na, kalinaw. Kaya ang natay kalinaw na ang gugma.